Walupa sa chika oy. Grabe bay, duha ka buok. Isa ka akong kaubanon karon na. Ay si Paploy. Tuon ako si Paploy ron. Nga na pulis pa yato. Nabuganis lang mga ito ni kuya. Toy, asay mo kuya Toy? Amo bang, mga kabalo. Adura to sa balay. Isulto mga ka. Tarong nga. Nalig sa balay ito. Rindaw sa buka ni Moy. Ano yung mga ito di ay? O sige magpangutan na. Manchika min, ako'y duha ka chika. Chika. May mamagay mong idoy. Sige na bang chika. Mga alinganin kayo mong mga naong. A few moments later. Oy Sarge, musta man? Kamay mata na baksinan na ka? Mana oy gagi. Nagkakaon ka. Ay, siyempre tag-adlaw ni kaon. Wala ka rugby ha? Wala, paano ako bulka? Nga may lakon aron. Manchika mi Paploy, nako'y duha ka chika Sarge. Guwapa kayo. Mupatol to sa imo ha? Ay, matik na na. Iparihab na. Binuang man na yung mga Sarge. Ang mga dapat man si kakadapit. Dito ra ila, kuan ba? La Roberto. Lai, duha ka chika si Roberto. Basi ikaw ka na. Gago! Antay ka, sige, ato ako. Sige Sarge, una na ko Sarge. O, pagkamping ha? Sige. Pagbantay sa hangin. Pap! Nga ito yun sa balay yun. Imi dyan mo dumadawat sa mga chika. Pap! Pap! Oh! Yaya mo! Kaplino! Shit, matani bago pamayan akong dito mo lang. Ay, sigsok ko ba? Nako'y duha ka chika. Saan doon ka chika? Unsa naman po ng mga chika gingon mo yat? Walop kayo, nakita na ko ganina. Walo kasi kamatis kay nagnaong yat. Ito anak ni Roberto ba? Anak ni Roberto. Asa mo yung kitan day? Dito ra sa unahan. Pila sila ka ba? Ba, sa isa ta. Basig mga kamatis na yat ba? Dili lagi. Problema ani ron. Wate masagyan. Nakikaila dia. Problema, hindi ka masakyan. Ako, kaila si Inchik. Sinjik. Ako sa man atong aton. Tara. Tara. Check. Esta check. Uy, pasakyan may check me. Asawa no. Di aras na ano ni mga chika na kitang payat ba? Ka tama ngita ko chika ron ba? Oo, kanawat. Ihang isa yat. Oh. Yatang isa siya. Ang isa. Ako ah. Ako na isa. Masabi ako. Sablang ka. Gago. Gamit. Tara. A few inches later. Ano mga chika? Gingon mo yan. Aksa na. Lakalat. Anak. Alat chika. Tago. Awa. Namaklad ng mga manyakis. Mga alanganin na kay mga naong. Takal na mga chika. Giday o. Giday kayo, Mga bakto. bungok ka na oy. Lami ka na isa ba? Ako na isa ka na ako. Tabang na. Nada! Kasama na yat. Mga mangon ng sarsyat. Pagkadi mga outside di ka. Imo na na. Imo na na.